guys, hello world, badong gabi yung tanan, badong Sabado. This is Opa, welcome back again to my channel. Kumusta naman mong tanan guys? Hi guys, masabi nyo this is Undoy. Welcome back to the channel again. Hi guys, welcome to my vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Karoon kami naka-vlog usap guys kay karoon naka-kuhan lugar. Kung sa mamutan ng karoon guys, among buhatan karoon guys, kuhan ra. Mag shoutout mi sa mga followers nga Na kanunay. na nagtimbaya sa among channel. So, salamat yung tanan guys nga. Ang balita karon guys kuhan. Bugas itong ko. Wa ko itog. Kadyo, kasi ganahan na ni Pau. Nakang ilong guys, samad nakadako. Pero mo na yung dagbida guys, kaya mo na kami ngawan ni Upa ko na. Dahil ito na ginahana. Ang ginahana ako yung lalang po na. Shoutout mi karon sa mga kuhan guys. May puwas sa pag-comment o pagtanaw sa mong vlog, bisan ginagmayra. O pasensya na lang mong tanan nga. Sayra may mga vlog, sayra mga shoutout. Kay kahit ko ng pod ko ng lajon na may mag-vlog. Yeah. Kaya ka na laging way ika-content nga tarang Way guys. content. Apoy pang load, balik-balik ra mo nagdangit ano po kung gusto kong mga tuglayng lugar, lang view ba kay rong apo kay pakita ninyo. Nanto ko na may kon guys sa Unjo River. Big J. Sa Big G guys, mata may Big G niya. Diyan sunod ito may Guguryo. Verso Palace. Samba. Mga guys mo, Nagdamgo ka. ang unang setup na magkaroon ng ang pinakasigan nga amiga isa sa social media. Hi Ate Cristina Yuban Royo. Gusto mo ka dati sa Canada. Inat nga basko imong lawas permi para makatrabaho ka adlaw-adlaw o para suporta sa imong mga anak o imong pamilya sa Davao. Ja, shout out daw ko ni Ma'am Ching Kagapi Abere. Ay ma'am, kumusta man yung bakasyon diya sa Davao na dahil sila ron ikan sila na so usap mo ni si Jaka. Generous and kind-hearted person nga ang nakaila sa social media. O dyan si Jake, kinaunan ka yung tao nga nagtimbayan na sa ang vlog nga silent viewer si Jake pero kanunay si Jake nang kumusta na sa ang inbox. Amping mo sa inyong bakasyon ma'am, then hat man nga enjoy mo. Ja. Advance Merry Christmas sa inyong tanan diha. Ja. Oh, hi kay Ate, shoutout kay Ate Lisa Taghap. Lisa Taghap. Musta mo kada ma'am sa may balitan mo diha, musta mo ka sa imong lugar nga imong istihan karon. Kung ginat ka permi sa Machong Panlawas. Ja, shout out dahil ni Mons Yugster. Ni Monica Yugster. Hi Mons, kumusta naman mo diha? Ampi mo kanunay og advance Merry Christmas ninyong tanan diha. Hello pod ni Onson. Hi Ma'am Milos Mihias, advance Merry Christmas ninyong tanan. O shoutout kay Ma'am Raymunda Bakulta. Hani pa ng loading sika. So baka na kay signal uwa pa ka na activate kuan mo system. reconnecting signal guys. Ja, hello ate Isabelita Abi Basti, kumusta man ka? Tino sa mga balik na rin sa housing. Ja, hello ma'am Jocelyn Yo. Ma'am, kumusta naman mo diha sa lugar nito karon? Ja, ma'am Cheremy Katubay. Para man siguro ja, guys, paliw po ko og do sa pajag ni ang classmate pag high school nga usa po ni si Jaka taga Kamba Putlong Kam. Twin and Tristan. Paliw ko tanaw sa iyang pajag guys, Twin and Tristan. Si ang classmate si Christina Gultia. May kumpal. Hi Christina Gultia taga Kambaha. Musta magaliha? Pila na imong liwat? Isa ka laki o kaluhang baji, mga bata. Ja, shout out Agnes sa kasura ni Liduyog. Day kung Nes kung sa mo diha sa Qatar. Regards ko sa mga kauban diha labinas ka ng si Girly Abenido. O Girly Parducilio Abenido. Oh, shoutout ko sa mga kaban sa trabaho nga tanaw sa mong vlog sahay, mga saya pod. Shoutout lang Hilo Gutierrez kay Neil Makabinta o kay Dino Sigundino Buyo. Sigundino Bayo. O ni Felix Biton. Si Felix Dakat. Felix Dakat. Shoutout sa pagka barkada si Paul Nunez. Okay, sa may nakailan ninyo, palihog ko, balik na namin taon, totohan na. Hindi siya nakakita. Nanunuwa? Ja, shout out ko ni Ma'am Yuning Ayo. O shoutout ko kay ang classmate, hi Inlay Asel Gonzales, musama ka Asel. Okay na maganda sige kagandagan sa Cavite. Ja. Sige siya jagwalk.
Hello po din, Day Marilo Libres Masadre. Hello, Gusto mo gusto na, ng Day? kalo. Shoutout ko sa ang kabats. Shoutout kay Jisan Luloy. Ni Madeline Nesco, Melissa Libres. Ni Bernita Hinautan. Ni Arlene Rodriguez. Ito mga namit des naging tuig. Na nagwan mi, batch reunion na mo. Si Dexter Bandibas. O Kevin Butil. Ya. Sama kinakasgan nga founder. Si Florohani Buholana. Ay, bes, kumusta naman ka bes? Kumusta naman imong tijan? Okay na ba? Sa may imong paabot. Murag, ang tanaw nimo murag, kuhan man, laki na nang imong liwat. Kay, murag kag kuhan. Kanang, isigunog na ron. Di, kuha ka ng kagwapa. Murag, laki dyan na ba? Murag, kuha na. Dasikan siguro na imong anak. Mara Dasikan. bitaw laki floor. Pero binuangan sa kang undoy isagon ko no. Dia shout out bay ko ni ano to? Ano kisa to nabasan gani? Jerome Kabudbud. Jerome Kabudbud. Aw. Heronimo pala ulit kog duaw guys sa pajag ni Heronimo Kabudbud vlog. Hi, Ate Lourdes Saladin watching sa Japan. Sama mo dati, advance Merry Christmas. Wala na yung mga singat guys. Parang inita man. Init ko no guys, ako kaya na gitug naman ko mga gipang ang silingpan. Mag-away yan mo guys. Kay, padauli na, gusto kong mag-electric pan siya. Di gusto kong mag-electric pan. Magbukot. Gusto kong mag-electric pan kaya rang initan. Di ko magwantag. May electric pan guys. Bisa nalala ni siyudad. Kaya magsingat ko minig mata na. Marayang matan guys nga nakatuog na ko niya. Hindi tuog na mo yung kamatan nga kipaningat na ko. Da? Okay lang sa probinsya kay sa electric kay bukno mangadyo kay siyempre tier ko na gamong bahay kapot-lapot ang hangin mo nang okra way electric pan pero dire kay sarado niya kanang kuan dat ka yung mga bahay niya mga tao daghan ag ilang ginhawa mo gawa sa kuan outer space Kaya mo kagaulas yun. Sa katunang na din na guys, katunang kita sa live des ning aging adlaw des Webes. Dito ni ko sa airport kay nagtagbo ko sa hang mga udyaan ug sa hang manghod. Ja, to na sila sa kwanron, tapos sila laguna kay dito magilang trabaho. Kuha sa nga sa kadyaan po. Ja, bis kaya tagbo mo po, ning kalit man pagtagbo si Undoy. Mura nung permi nag-abot kami sa airport. yeah. Ang tagbo ko guys kay wow kay baw nila maabot kaning kalit sa gingan pagka buntag og tagbo ko no sa airport niya kinsa may tagbuon iya man manghod og ijang duha ka udyaan ya iko nga ani kita naman ta kay imong sa sutso ko no flight. Kung okay na kayo alas 6 mo pa ng mga hotel kay ko ko'y utin alas 10 mo na yung mga utin trabaho niya ay mo ko alas 6 uli ko alas 6 okay na kayo alas 8 pa man flight nila sus kay isa mo na yung flight himo mga alas 4 hindi ag sila nauna nag-abot dito alas Ag nagsundo, mga pagihuwat. wapay alas 5 niabot na sila sa Abot airport na, alas 5. Yeah. Kapin. bis kay kami matagbo ang silang hotel kami Sila na nagbuhat nagbuhat na yun kay alas 6 mag alas 7 namin niabot dito sa airport. Para man traffic ka guys. Kaya ingan mo naging alas 8:30 pag lang flight. So dapat alas 10 pa sila kapin mo abot. Kasi upaw kay Kaya nasa Joe man lang flight. Dugay mo ko nakita Dito sa sa alabang traffic. sakay niya kay alas 6 quarter to 6 pang pulmular gagbas ngayang sakyan na ta. Ya, mato niya ako kay dito ko sa Makati. Ang plano mag-jeep ako, di mag-taxi. Ya kay ano na traffic man matong naghabal-habal ako. Ya dami habal-habal matong habal-habal ko dali ako labot nauna pa ko gabot upaw pero nauna sa dito sa airport kay nawa ako sa airport. Kaya driver sa kanang angkas ba ng joyride. Mali man nagamong na ay sa jeep man nagamong na sudlan nga in France bawal man dito motor niya ipabalik mi sa kami to sa babaw. Dito ko ginawag sa terminal 3 kuan sa gate 6. Dito man just departure ning naog sa Kay- arrival. Ingon ko sa gwardiya na kuan. Ato ko sa gate 6 ko na ato ko sa gate 6. Ito ko asa na may padung ni niya. Pag ngutana ko sa ingon magkatong budget nga sud ko na ko na ako na pagdala na pababa. Sud ko ato asa na may padung. Pag abot na ito so patugbong na gawas ako dito na ko sa kasada gawas ako. Kita ko na subay ko sa kasada wa man diri sila na lapas-lapas ang kuha sa airport sa kasada guys wa ang kita sila itong chat chat kung asa na sila so kay dito pumunta sa airport abi ko dito gawas sa kasada magawat dito muna sa airport sa Gawas sa airport. Di na sa hawatan na B5 bus. sa B5 ya ako dito ko sa B11 ko itong mag ano nga said ko kita sila sa istorya kita na mga naong kay mga ano soon kay mao na siya ni motohana kay wala kuan nang
idlas pa ba mura bitong manatad guys nga batirag kasi gamay malupad. Ano naman ko sila. Ya. Ato kita mi. Sos kay pagkatasan naman yang pagkatasan naman sila kay las hindi kay kulay to las. Lusi ko na unto. Ito sa airport. Ya. Alas 10 pa sila nilarga. Mantag way pa mo magkaon. Magkaon ko sila pa ni uto. Diyan uli mi. Tanong kay gabi Kasi ina. pa mi diyan topic ka man. Uli na mo. Matong pagput sa labang. Wa na ako nagkatay nagtijan. Ako pa labaw kong kitasan kay way kaon ja way taro pa nito kay. Ako ganahin na nito tong lawa. Ya. Pagput sa labang, palit ko isda, baka buok, kanang tulingan. Diyan mo ito, hanggang sabaw niya. Pagpapot mo rin, palit yung siyang buok manok, ay mga hanggang dubo. Nang pagkapapot na mga luto nagdali-dali. Hanggang dabdabag madyo, dali ka na luto. Naon may, sakto po kaya ning yabay iwan, tanduay, ang taga sila tanduay. Wa man, sorry naman, reklamo, di ko na sila may tanduay. Kapag sa mga hanggang hanggang red horse guys. Ang ibrag sa buok, nakuwangan man. Damay hinikin, hinatag ni ate. Ano man lang mag-inam, red horse hinikin. Mga itong magawan, pagkaugma. Nabot ka itong ilang isang nga porman. Ni si Bay, kisundo sila. Isang o isang nabot. Pagka, alas city, asan tayo lang? Alas city may? Alas city, nilarga sila das Bernis, o kahapon. Kahapon sa buntag. Kahapon ba may? Sa buntag. Shout out dai ko ni Rosemary Sara from Bayugan City. Daghang salamat ma'am sa mga kanang pagtimbaya sa channel. Shout out Guys, kay Gila, pakidalaw Bernardo. naman sa bahay kubo ni Maan Borato Vlog. Hapon ni siyang pinsan. Maan Borato Vlog, anak ni Manong Im. Thank you sa Ah, si nito. Mayan. Bayan, na. Hi, Be. Kamusta naman, Be? Kamusta naman Maan ka? Borato Vlog. Asa naman karon? Hello, Ate Saan ka Arlene na ngayon? Manalo. Saan ka na ngayon? Aw, Ni An. Be. Balik ka sa'yo. Sa ang kinakasgan nga sister in Christ nga arang kabuotan kadto nga ahang nailhan ug ahang nahimamat sa kinabuhi. Di Ate Sherry kay tong Ulrich and family. Ti kumusta naman mo di ate? Advance Hey, Merry kamusta man natin? Christmas. Happy nagpasko, te. Hapit na pa nag-birthday ni nanay, di ko kalimot sa una sa katong nag-celebrate ka sa birthday ni Nanay Lusing. Musuman mong tanan diha sa Danao, Valencia, Bohol. Shout out Ate Inday Juliet Kahintong. Kuha na ka, te. Tabako. Kuya Dods, Janel, Tabako ra, te. Inday Tabako. Jade og ni Jerome Balaba. Shout out Mari Flor og si Patrick og sa banda si Ma'am Ikay di ay og si Limuel. Saka Airport. mano ra ka tabako, te. December. Christmas gift. Tabako. Saka mano tabako. Uli dito kay aron maharbis ka tabako. Diya, guys. Kumusta na naman ang tanan? Diya, ang pingalan mong tanan diya sa mga lugar sa Pilipinas o sa Sa lugar sa Pilipinas ug sa tibuok tibuok kalibutan. Maabot ganing among Sibya karon. Gikan sa gikan sa gikan sa Myanmar tama sa North Pole. Ba. Kumusta mo diha tanan? Umabot sa mga Sibya karong mabiya. Kumusta mo tanan karon guys? Ya. Makita ninyo karon ang mag-vlog kay dito sa mag-upload karon. O salamat sa inyong tanan nga bisag iyan nila nagapon mo patuloy ang tanaw. Not nga di mo masubog, di mo mapuan sa among mga istorya o ipabot nga mga balita-balita. Gibugas lagi ka. Nainlove ka no? Nainlove ko usab nimo. Kita na siguro pagka mubog short. Nainlove ko usab nimo upaw guys. But. Kuan ko no kanang Kita siguro na sa mubog short. ay na way short. Ya, salamat yung tanan guys. Maayong gabi yung tanan o See you again on our next vlog. Bye-bye. og salamat yung tanan guys og sa sunod na pud nga takna sa among Sibya. Inat ka na gapon mo mag timbaya yung tanan sa atong video, sa among video. Og hinat ka na mo tanan nga mag makulukar mo og tanaw sa among mga video. Sabi in English, sabi Bisaya og video. Bao ba da video? Kuan kanang Itaw daghan kadtong salamat itong tanan guys and God bless you all always and peace be with you all ang tanan always. guys. Og salamat sa gabi yung tanan og ang hirami katab. Salamat yung tanan og bye-bye.